Duha ang patay human sa sunod-sunod nga insidente nga hit and run. Bangga og paspas nga dagan sa sakinan sa Maasim, Sarangani Province. Base sa CCTV footage, nakaparada ang usa ka truck sa National Highway diya sa Barangay Poblasyon nitong Sabado. Abril 18 kalit lamang mibangga sa likod ang kutse nga paspas ang dagan. Tungod sa kakusog sa bangga, miabante pa ang truck. Dead on the spot ang driver sa kutse. Nga residente ang driver sa Glan og bago lang mi-graduate sa senior high school ang driver sa kutse. Sigon sa kapulisan, ang parehong sakyanan ang una nang nakaligis og 14 anyos nga lalaki nga nagjogging sa Barangay Kabatiol. Dead on arrival ang bata sa ospital, samtang critical ang kauban niini nga nagjogging nga usapod ka bata. Tungod sa kahadlok sa driver sa kotse, paspas kini miikya sa insidente. Hinungdan nga nabangga na hinon kini sa nakaparada nga truck sa Purok Tinago. Padayon pang investigasyon sa otoridad sa maong insidente. Super Radio